May hapon. Atod namon tong package sang bata mo din sa Qatar. Nangot isa ka box nga package nga box nga dako pero ang delivery sini nga 1.5 boy pa na baydan. May baydan pa nga 1.5. Ha? Tapos sa gabi May pambayad man taga? Wait pa. Ha? Ala, tapos lang. Alin palis kidapawan. Hindi ron mo balik. Oh, do naman anay. Oy, parta ma'am. Do naman anay kay hindi ron mo balik. Tapos lang. Amayo ba si Miara? Ay, sinong Wilson gali? May 1.5 nga baraydan. Ha? Mayara? Gani, package lagi di balik ta pa. Tapos lang. Pero may GCash ka mo gang? Pa-GCash lang pa kayo, ilang to kay ate mo kay ha? Wala na dito? Ginobos mami ka taya sa lasto. Kita ko yun sa baryo kay na ba? Ubos mo taya. Pero si tatay kita ko naman ito. Oh, sila niya gani ay look doon kuno lang kay kaya ko man sila na. Oh, di padala na lang. Tawagan na lang to ni kag ipadala sa ako ng bayad. Dali, pa-receive naman dam. Happy birthday, Dal! Happy birthday. Munting batang inaakay Ano niya? Naalaing bawat Happy birthday. Dali daw. Akin na naiyakin. No, joke lang ano nga, white barayda na. Pati mo siya. Ikaw pa may kwarta dam. Oh. Oy, dam mo kwarta. Oo, may kwarta gani ari ya buke. Siya may kwarta. Nong dali din nong. Oh, ibete mo. Ang bayan ay kay Mrs. kay birthday ba? Para tagaan ka karon no. Oh, pantaya sa lasto. Sige, kabalo ka man damno kung sino nagpadala. Halin. Gawa sa Qatar. May ara siya message para sa imo. Ambal niya. Hello, nanay. Happy 42nd birthday, nanay Ising. Unta, malipay ka man sa gamay namon nga pahalipay sa imo. Bawi lang kami sa sunod kung makaluwag-luwag na gid. Salamat gid sa tanan, tatay kag nanay, sa pagpalangga sa amon hasta sa mga apo mo. Bisan mga dungol sila, ara ka gid pirmi para sa ila. Palangga ka gid namon nay. Wala na kami singlain pa nga wish para sa imo kundi good health lang gid pirmi. Miss ko na kamo tanan dira. See you pohon kaluyan. May ara ka na pang kapital. Love ka gid namon nanay sa liwat. Happy birthday nanay namon. We love you always. Love ka mo duha ni tatay. From Mimi all the way from Qatar. Halin kay Mimi. Ano? Oh. No, ikaw nice. Ano imo wish para sa imo gwapang asawa? Sa isang bahay ay Okay, sige te, wala gid kiss dira kay birthday ba? Oh. Sige na kiss na. Kiss na. Okay. Dam, happy birthday. Bata pa gali sa imo no? 42 pa lang. Uy. Okay, sige. Te, nalipay ka man subong? Sige, lipay man. Salamat sa mga bata. Oo. Sige. Sorry anay sa mga bata mo. Salamat, Mi.
Gilang ah, okay lang ah. Relax lang. Gani. Express pa sa iya nga ginabatyag. Hindi niya pag gina-expect, abi kaya na siya. Birthday ko may kwanta pa. Sige lang Sige, ano pa yung mga istorya sa Adam? Salamat ni nga ginamon ko sini. Kailangan mag-upos sa Ginoo nga mayong lawas pag trabaho sa gawas. Wala na. Oh, tinalipay ka man sa gipadala sa imo bata. Nalipay man tayo kasi mga bata. Nagano sa akin mo ni, nagpabuli. Kung matagadaho mo na nga ginaan ko sini. Salamat sila, mga bata ko. Okay. Sige, ba 42 pa lang gali? Nong, pwede pa maya kay mo agot. Kanta ta anay, happy birthday. Sige, dam birthday wish. Kag i-blow ang candle. Sige. Sige, ako lang yat, tuyo pa lang. Yehey! Happy birthday! Palakpakan! Ay! Gasmile sa cake, oh! Kaon ka cake! Kaon! Okay! Happy birthday, Gid! Ano ihaw mo, Dadam? Ari naman pa, damo na pagkaon, no? May ara ka na, lechon, ha? May lechon! Okay. Kamu daw, mga silingan, ano inyo wish? Abi ko, damo pa nga apo. Sige. Dam, kami gali ang Sweet Joy Will of Surprise sa Kidapawan. Nalipay kami ang napili sa imo nga mga bata, sa imo bata no, ara sa abroad para maghatod sang sorpresa diri karon kag unta pareho sa iyang ginasiling nga mayong panglawas na permi sa inyo kag unta nalipay ka subong nga adlaw sa imo birthday. Okay. Oo. Sige, happy birthday. Oh, palakpakan to si Madam. Happy birthday.